Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Sugbo. Pasailua wa tay panahom dayong kilom-kilom karong hapon tungod sa mga kakulian nga wa ginamo kapugni ug pasailua nga karon pasab ni ma sibian nato ang part 2 sa atong baruganan nga atong gisaad kaganina kay napikanta sa atong paikugtas palagdas nga dugay nga nakasugod mo hinungdan nga karon pata makahigayon sa pag himo pagsibya ining part 2 sa atong programa. O kini naglakip sa atong viewers views o sa atong kasayuran kinukuyan. So sumpay ni sa atong naputol nga programa kaganina tungod sa kakuwang sa atong panahon, mga yung sa inyong pagsabot ining mga kakulian nga technical na atong nahiaguman. O daga salamat nga doon natin mga viewers nga bisag piyesta ron sa konsolasyon o bisan apiki mo diha sa inyong mga gimbuhaton kay Sabado baya karong gabi o busa doon natin yung mga lakaw, doon natin yung mga sabot sa tibok pamilya o sa inyong mga higala. Pero daga salamat inyong mga gipakayo, gipadayon karong orasa sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan o mga kasing-kasing. Daga salamat sa inyong paghatag og higayon o paghatag sa inyong mga sugyot kung saon nga mas mahimo pang mas relevant sa inyong tagsa-tagsa sa kakinabuhi kining atong mga programa sa buntag o sa hapon. Og niya na ang atong viewers views. Ang ato ni mga viewers on demand, wa kaabot sa itong live streaming. Og busa, wa makarga sa itong comment box ang ilang mga komentaryo. Mayroon itong i-highlight sa itong viewers views karong gabi. Dili ni mo inaandar nga oras sa viewers views, pero tungod sa mga kakulian karong adlawa, o hinungdan nga sa ilua karong pa na ito mapahigayon. Pero better late than later, kaya gusto ko mapabati ang inyong mga huna-huna, ang inyong mga opinion. Si Agapito Oraka, dunay pangutana, asa man pwede mo apply og trabaho para sa Austria? Kay nangutana akong igsuon kay wa man sa website sa Philippine Overseas Employment Administration, POEA. Ang nag-announce ato Agapito ang Department of Migrant Workers. Nagasalamat sa iyong pangutana, akong i-check ang website sa dmw.gov.ph. Mamuni ang bagong ahensya sa gobyerno na nagpayong na sa Philippine Overseas Employment Administration, sa Overseas Workers Welfare Administration o sa ubang mga ahensya na naglambigit sa foreign employment sa mga overseas Filipino workers. Ang pait sa DMW, wa dito ang bag-o nga mga pahibaw mahitungod sa mga kahigayunan sa trabaho sa Austria. Sama sa naandan, ang atong gobyerno, ayo lang ang press release, way mga detalye kung saan sa pag-avail kanang ilang ipahibaw nga mga kahigayunan sa trabaho. Ang naakaroon diha sa website sa Department of Migrant Workers, mao ang ilang karaan na kaing mga kahigayunan sa trabaho sa Austria atong 2022 pa. Pero sa website, gibutan nga pa man lang open, so bakante pa ni ang mga kahigayunan sa trabaho, but I'm sure dili ni mao ang 500 ka mga bakanting trabaho nga ilang i-deploy. Ang mga dili ni mao ang bakante mga trabaho nga ilang ipatubag sa 5 kagatos ka overseas Filipino workers nga ilang isuway og deploy karong tuiga. Mauni ang kahigayunan sa trabaho sa DMW, gikan ra sa usa ka placement agency. So, di ka direkta mag-apply sa Austrian government. Doon ay pribado nga placement agency na lisensyado sa Philippine Overseas Employment Administration. No, in fact, naasa website sa Department of Migrant Workers kining gihimo ipahibaw nga kahigayunan sa trabaho. Ang OMANPHIL, International Manpower Development Corporation, onenan sa placement agency. Kining mga pahibaw original nga napublikar sa Department of Migrant Workers at tupang 4-1-2022. Sa manang buwana ng 4. April 1, 2022 pa. At tulalis administrasyon ni kani Presidente Rodrigo Duterte, hantod karon wa pa ma-update. Unsa man ang mga bakanting mga trabaho. Number 1, Cluster Engineer. Number 2, Engineer Development Process. Number 3, Engineer Integrated Circuit Substrate. Number 4, Leader Project. Number 5, Specialist Integrated Circuit Substrate.
Pero ayaw ka balaka agapito, masigit ang pangutana sa Department of Migrant Workers, palabanta sa atong mga kaila sa Philippine Overseas Employment Administration. Kung saan na ito pagsusi, asa ta maka-apply? Unsa inanan ba sila listahan sa bakante nga mga trabaho nga ma-applyan na? Unsa mga qualifications, unsa mga requirements? Pero kini ang naandan ng mga requirements sa employment sa gawas sa nasod nga adto ka mo-apply sa pribado nga mga placement agencies. I don't know kung pila ang placement fee ini, inaw dili kay dako aron mas daghan in town ang mo-qualify, mas daghan ang maka-avail ini bakante nga mga kahigayonan sa trabaho. Kaya ang minimum nga sugulan sa Austria suma sa pahibaw sa Ministry of Labor sa Austria o sa Department of Migrant Workers din sa Pilipinas, 120,000 pesos a month ang ilang minimum na suhulan o kasagaran ini suma sa atong kipahibaw ng mga posisyon, dili ni mga minimum wage positions, mas takop pa ni ang suhulan ini mao mga pwesto na bakante dito sa Austria. 200,000 vacancies sa Austria na atong fill-upan sa Pilipinas o sa ubang kanasuran, pero kita'y nakauna o perma o memorandum of understanding uban sa Austrian government. 500 overseas Philippine workers ang atong i-deploy every year ngadto sa Austria. Good luck sa atong mga aplikante. Tabang may og pakisayon kung saan pagpang-apply o trabaho sa Austria. Og sa laing bahin sa atong viewers' views, gikan ning Beckham Cachero, na atong viewer nga naa sa Canada, maugid na iperme na kong isulti sa akong gibakiran sa pagtrabaho diri sa Canada na magtinarong aron na pay Pinoy nga makatrabaho diri. Ang iyaning sumpay sa mga kahinangup sa Austrian government na maayo ang mga trabahante ng Pilipino, mauna nga sa tanang kanasuran sa kalibutan, kita'y unang nilang giduol. Kita'y unang nilang gihagad nga mo deploy o mga overseas Philippine workers. Kay tagbaw kay sila sa mga trabahanting Pinoy na nakatrabaho nila sa nangaging nga katuigan. In fact, daghan kay mga overseas Philippine workers karon na makasulti, maayo kay ilang sitwasyon, protected ang ilang mga katungod, wa sila abusuhi suma sa nahitabo sa ubang kanasuran labi na sa Middle East na humok ka ibang lungion ang ilang mga kontrata. So, maayo ni. Unya, doon na ro'y plano ang Department of Migrant Workers magtudlo ta og labor attaché diha sa Austria. Aron makapalaripdan pag yun ang mga trabahanting mga Pilipino. Matod ni Beckham Cachero, kung magtinarong ang mga Pilipino, mas daghan pag yung mga Pilipino na makatrabaho sa ubang kanasuran. Kay lisod baya mangitag disinti nga trabaho diri sa Canada. One time, akong gipasod, perting badlunguna. So doon na siya i-recommendar, perting badlunguna. Kita ang working attitude niya diri. Mag-lunch nga wa sa oras. Mag-chinilas sud sa office. After that, nihunong una ko og recommend og tao. But lately, gipangayuan na pod kong tao sa manager. Ganahan daw siya Pinoy kay trabaho kung trabaho. Walay daghang reklamo. Dako ni Rangos Beckham Cachero des Canada na kaya siya may mangrekomendar na o mga trabahante ng mga Pilipino. Si Victor De Aquino mo mamalihog o congratulate siyang chikiting nga apo nga si kung saan ipagbasa Victor De Aquino ang nga si mong apo Zoya Claire nga na best in costume sa United Nations Day kagahapong adlaw sa ilang school sa Talisay, the first Chinese Royal Academy. Ang iyang costume, Panama. Congratulations sa atong tanang mga bata. Makalipay kayo para sa mga ginikanan. Ang ilang mga bata, mo paso bitaw, anyang mag-representar o national costume sa nagkalilain nga kanasuran nga sakop sa United Nations. Si Francisco Pielago Jr. ningon, mas maayo ang naval vessel na ang atong gamiton sa resupply mission diha sa West Philippine Sea. Iyan ang pagdasun sa plano sa armadong kusog sa Pilipinas kay mismang hire ta o pribado ng mga barko ang ato na yung barko sa Philippine Navy ang atong i-deploy. Aron dili na masayon-sayon o bully sa China. Kay ibaw na sila nga dunay capability ang atong naval ship nga makasukol sa mga bullies kay armado man ang atong mga barko sa Philippine Navy. Mauni ang suggestion ni Francisco Pielago sa dugang natong pagpanalipod pagbantay sa
atong West Philippine Sea gikan sa mga pagpanghasi sa China o sa uban pang kanasuran sa kalibutan. Kay tinuod man na ang sulti sa pipila sa mga trolls ni sa kampo sa mga Duterte na musud sa dusahay sa atong West Philippine Sea ang mga barko sa Vietnam, mga barko sa Malaysia o mga barko sa uban pang kanasuran sa kalibutan. Pero lahi sa China, di ba mo sila manghasi? Musumot naman sila ang atong abugod, mapahawa naman sila kung atong papahawaon gikan sa atong nasunong teritoryo. Ang China, kita pa'y hasiod, kita pa'y babagan, kita pa'y himuag dangerous maneuvers, o sa naitabo atong Domingo sa liaging simana, kita pa'y kipanggaan. Kini mahitong nagini sa China, gikan sa atong mga viewers nga may nakaing magtuon, may nakaing muhatag nato og dugang kasayuran si Ernesto De Guia ningon, "I cannot name a modern product invented from China, known or widely used worldwide, who invented the electricity, solar, the car, electric or gas, the plane, rockets, satellites, television, nuclear power, most effective COVID vaccine, computer, cell phone, etc. All of these products are now made in China and much cheaper. I bought a cell phone when I was in the Philippines with the brand name Oppo. Almost half the price of Apple or Samsung, but almost has all the features of Apple or Samsung phones." Nakanang Oppo akong, I don't know, made in China na siya pero mura og French company matin ang Oppo, ako kasiguro. Pero tinuna, usan ni sa mga Chinese phones na himalitan kay karon. In fact, doon kay kaila din yung negosyante sa siyudad sa Mandawi, ang iyang bodega, giabangan sa Oppo, askang kana ko ng produkto sa Oppo. Magsige lang ko ng mga yung extension kay mapuno na ba ang iyang bodega? Parte na kanang produkto. Parting halina ining Oppo kay mas barato man siya kaysa Samsung o sa iPhones. Nipuno si Mr. De Guia, "As far as military technology is concerned, China and Russia still cannot surpass U.S. technology. China copied U.S. fighter jet designs like the F-15s, but the technology inside the plane is entirely different. Makita sa gubat sa Ukraine how the U.S. Javelin bomb destroyed the Russian tanks, 65% of the U.S. budget dedicated sa military budget." So, mukhang takot kuno kayo ang abanti pa sa Estados Unidos sa mga teknolohiya sa gubat. And I agree, this China, adya sa gubat sa Ukraine, na klaro nga kining Russia pulos rin ipang hambog. Biya kayo ang Russia sa mga armas sa Estados Unidos. Kana ba yung teknolohiya gi-employ sa Estados Unidos? Dili ba yan ang latest? Ang mga teknolohiya rin nga nitakdo sa training sa mga piloto o sa mga sundao sa Ukraine. Si Kendred, may tuwag gihapon sa China, niingon, "While it is true that China is leading in internet systems compared to their rivals, but it doesn't mean everything when we talk about military dominance. What matters most in a war are the equipment and infrastructures in order to win. And the most important of those is the air superiority. And if we talk about air superiority, we are talking about F-22 Raptors and F-35 jets from the United States of America, and to which until today, China is trying to imitate by stealing its technology. Until today, the importance of aircraft carriers still stand over the years, and we all know that China is still struggling to catch up with America. In other words, the F-22s and the F-35s and the carriers tell the difference in winning a war, not the 5G internet." So, superior yun ko. Tingali mahibong mo, ano na hisgot naman na sila o kinsay masuperog armas. Nasugdan mangod ni kay doon na tayo viewer nga. Gisaway pa niya pag-ayo ang China. Nga wag yun ko nun ang China. Di yun ni seryoso nga hulga ang China. Kaya di yun ko nun may kunggubat ang China. But of course, napamatunan nga ang China mas kahadlukan kaysa atong pag-ismol. Dili na to siya ang ngayon na isalikway. Nga wag siya katakos. Huwag niya ko i-presentar na pagtuon. Pagtuon ni sa Pentagon. Abot ni ining tinubda nila nga China biya no kaayo, kini pagtuon sa Pentagon. Di-declassify sa Pentagon ang ilang research kung mauni ang nabutiyag nga kasayuran.
China has the world's most advanced weapon systems. Tapos mo na, dili ni 5G. Dili ni mga teknolohiya sa mga produktong way kapuslanan. Ang Pentagon mismo ni ingon, China has the world's most advanced weapons systems. And in some cases, already has surpassed the United States and the other countries. So ang weapon system sa China, dili nakakumpiyansaan. Ang Pentagon mismo ni ingon, mas abante sa pipila ka aspeto sa weapon systems, ang China mas abante na kaysa Estados Unidos o sa ubang kanasuran. Di padayon ang Pentagon, Beijing has made enormous military strides in recent years thanks partly to domestic laws forcing foreign partners to divulge technical secrets in exchange for access to China's vast market. Kanang binuo ang alagda sa China na maka-manufacture kada sa China, magkatugod kag imong planta, basta imong itugan ang imong teknolohiya. O ba nag-binuang sa China? So, uban ko ng teknolohiya sa mga weapon systems na kuha sa China, pinagi ini mga binuang nilang alagda. So, karon ilang gikopya. O karon na labwa na hinoon nila ang ilang gikopyahan. China, padayon ang Pentagon, now is at the leading edge on a range of technologies. So, mo yung mga teknolohiya nga ang China na mao'y naguna, including with its naval designs with medium and intermediate range missiles. Pentagon nagsulti ano ya, dili ang China. And with hypersonic weapons. So ang China, mo'y naguna. Ini mao mga aspeto, naval designs, medium o intermediate range missiles, o hypersonic weapons, where missiles can fly at many times the speed of sound and dodge missile defense systems. So mo ni ang kamoderno, ang weapon system na sa China karon. China's increasing military might, padayon ang Pentagon, means it has advanced capabilities in the air, at sea, in space, and in a cyberspace that will enable China to impose its will in the region. So, di pa siya kalabaw sa Estados Unidos, pero din sa atong rehiyon, sa Asia o Pasifiko, ang China makapangisog na tungod aning iyang moderno na weapon systems. China, mauni ang, sigun sa Pentagon, maura ni ang drawback sa China. Maukuna ni ang kakuwangan sa China. China has not fought in a war for 40 years. Sa niaging upat na kadekada, wa kasuway o gubat ang China. Kung sa may kahulugan na, why practice ang China? Moderno ilang armas, pero wa sila kasuway o gubat. Kunya, ang aktual mangod nga gubat, ang musuway yun sa katakos ang imo teknolohiya. Sama sa nahitabo sa Ukraine. Before Ukraine war, nagtuog ita nga ang Russia pariha kang ngilngig sa hambog ni Vladimir Putin. Iya mo itong hambog itong iyang hypersonic. Pero wa man kita diya sa Ukraine. Ang Ukraine nga several years behind sa military technology sa Estados Unidos, nakaambas-ambas pamangani sa Russia. Although kining sa China, dili ang China man ang hambog ani, ang Pentagon. Maoy, naka-discovery ini nga ang China naghilom-hilom lang, abante na kayo ang ilang mga teknolohiya. Matod sa Pentagon, China's massive military and joint command structure lacks experience in real-world conflict. Moray kakuyangan, moray kakumbuslot sa China. China is developing new medium and long-range stealth bombers capable of striking regional and global targets. Moray kuyawan sa Pentagon. China maka-develop, wa pa ni nila mahuman ang long-range stealth bombers na makaipsot na og radar o makalusot na depensa sa ubang kanasuran. Such planes will likely reach initial operational capability by about 2025. What's the significance of the findings sa Pentagon? 2025 ang gitakda nga target sa pag-invade sa Taiwan. Noy timetable sa China. The latest na mo invade sila sa Taiwan. The official, batod sa Pentagon, China keeps a lot of its military development secret by conducting research in underground complexes away from the prying eyes of satellites. So, di kuno dayon mabantayan unsa nakamoderno ang mga armas sa China kayang ilang research tuas sa mga underground complexes. So, dili mabantayan gikan sa ibabaw.
Og pagpadayon sa atong viewers' views, reaksyon na sab ni Beckham Cachero, ngiling-ngiligi kini atong mga viewers, ini mga issues na ilang gihisgutan, reaksyon niya atong pasalig sa human sa panagsulti sa Estados Unidos ug sa China. Kaya naama doon ang foreign minister sa China sa White House, sa Washington DC, duha kaadlaw ka ng iyang pagduaw. Ang usa sa ilang gipaningkamutan na ma-restore ang military to military communication sa China o sa Estados Unidos. Aron wabay di pa rin siya ba? Wabay initay? Kanya magsipiat na yun o magkagubat na simpako dari sa ato sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Mato ni Beckham Cachero, murag ka ng military to military communication between China, Chinese and US generals. Dili jud na maayo. Para nako lang, kay kahibaw ba yata unsa kabakakon kini mga insect? For sure, kuna ay communications between the two at Chinese generals o follow rana sa script gikan ni Xi Jinping. Nabiki, mura og. Mas kahibaw pa ka sa Pentagon. Kahibaw sa ng Pentagon? Giilad ba sila wa ba sa komunikasyon? Ang purpose rin ng general to communications between Chinese military and US military mao nga why misunderstanding. Dili nga. Makamugay na sila diha, mag-ilaray na sila diha. Walay misunderstanding, pananitan, doon ay mubuto, simbako, sa South China Sea. Imis mo, baos dayon ng Estados Unidos, ma-verify niya, pinaagi ang military to military communication, kung saan itong buto habay? Saan ito? Buto to ligid o buto na to sa inyong missile? Saan man, na-aksidente na to ninyong trigger or gitirahan na gamin ninyo? So, naabay komunikasyon before mag-gubat, before sa actual na panagsungit. Mao na ituyo sa military to military communication sa Estados Unidos o sa China. Ug useful kena, bisan karon na ay military to military communication ang US o ang Russia. Bisan kung nakasungit na pag-ayo ang duha ka nasod. Si Ed Kaina, niingon, kinsa man ang Philippine nun na nagpabilin sa Gaza City para ma-appeal sab namo sa among pag-ampo. Isuway Jorgo o susi sa Department of Foreign Affairs, wa pa, di nilanganlan ang mga Pilipinos na nabilin dito sa Gaza tungod sa security concerns. Pero, nangutana ko sa mga congregation sa mga madre, mo ni nakanindot ining inyong mga views kay mapugos ba ta og research? So, nangutana ko sa mga congregations din sa mga madre, kung doon na ba sila'y mga counterparts dito sa Gaza. Ang ilang sulti, most possibly, kining maong Filipino nun na naa sa Gaza, kabahin ni sa congregation ni Mother Teresa. Kinibita ang mga madre ni Mother Teresa din ni, mao man ay naa sa Gaza. Kapukin ng ilang congregation diha na sila simbahan na ilang ilagaran diha sa Gaza. Pero wasan sila confirmation. Kung kining Filipino nun na nahibilin diha sa Gaza City, sa sentro yun sa bombardiyo sa Israel, magsakop ba ni sa congregation ni Mother Teresa? Pagpadayon sa itong viewers' views, tanawar ganyong viewers' views, makapuno na ko sa kaprograma sa kadaghan ninyong mga huna-huna, sa kadaghan ninyong mga opinion. Nyalahi sa una, kutobra mo, good evening, kutobra mo, kumusta mo diha sa Subo, gimingaw na mi diha sa Subo. Karon ang inyong mga opinion, undano na kayo, o makapugos na namo sa pagtuon, pag-verify sa inyong mga pangangkot. Si Cesar Ibanez, sa itong mga prolific kayo ng mga viewers na naa sa Bulacau, sa siyudad sa Talisay, iyan ang sumpay at itong iyang pag-insister na obligasyon kuno sa Egypt ang pagtabang sa Gaza. Bisag ato nang i-point out na ang Egypt huwag mag-uy access sa Gaza. Di man ang Egypt makapadaog iya lang sa mga hinabang ato sa Gaza. Pero mauna yung punto ni Mr. Ibanez. Rafah crossing is the only border crossing of Gaza that is not under the control of Israel. There are no Israeli soldiers on the Gaza side since the ground assault has not yet started. Thus, Egypt is free to open the border but may hesitate to do so, worried about any Israeli retaliation. Moreover, Israel would rather want as many Palestinians to leave Gaza. However, like other Arab countries, Egypt does not like to welcome Palestinians. Israel had been supplying water and electricity to Gaza, but cut the supply when the war started, though water had been restored recently in limited quantity. Before the war,
food and fuel had been passing through the Israel-Gaza border. That is what I meant by preposterous when some countries have been asking Israel to allow food and fuel to pass through Israel-Gaza border again. Yeah, Mr. Ibanez, I don't know, sir, kung sa kinsa imong source of information, gi-illustrate to sa United Nations, Mr. Ibanez, walang telikang kapaminaw, ato itong nasibia din, gi-illustrate sa United Nations kanong dugay kay mo abot ang hinabang gikan sa Egypt ngadto sa Gaza. Ano imong giingon nga ang Israel way control sa Gaza sa Rafah crossing border, dili na tinuod. Gikan sa Egypt, moagi og 40 kilometers nga ruta ang mga truck nga sudlan sa pagkaon ug tubig, tambal ug ubang supplies para sa Gaza. After 40 kilometers adto sangko sa checkpoint sa Israel. So bisan ingon nimo way control ang Israel, tanang truck sa di pa makasud sa Gaza moagi sa checkpoint sa Israel. Ig-abot sa checkpoint sa Israel, idiskarga ang tanang relief goods, ang tanang pagkaon, tanang tambal, tanang tubig, idiskarga gikan sa truck. Inspeksyon ng tagsa-tagsa o inspeksyon sa Israeli troops, pagsiguro nga why fuel, why bomba, why mga eksplosibo na gipayuhot para sa Hamas. Unya, masatisfy ng Israel sa inspeksyon, ibalhin tong sakay og laing truck. Dili katong truck nga gisakyan gikan sa Egypt, katong truck nga gisakyan sa Egypt, pabalikon to nga basiyo, wa na isod. Ibalhin to og laing truck nga giinspeksyon na sab sa Israel, una makalahos ngadto sa Gaza. So, ikay Egypt, unsa umani mo paglahos kung way go signal gikan sa Israel? Nga Israel may mo inspeksyon sa tanang mga truck sa di pa makasud ngadto sa Gaza Strip. So, palihog check sa imong sources, Mr. Ibanez, kay mo raman ka umu insister sa imong mga detalye. I-check palihog imong sources. United Nations, maoy ni illustrate o maoy nagsige og pressure na ang Israel di na kayo mo istrikto, di na kayo lagay lang ngayon ang hinabang kay gipanggutom na, ipanguhaw na, nahutdan na sa ilang taong batakan ng mga panginanglan ang mga sibilyan dito sa Gaza. Yadi tinuod na ang Israel wa manghilabot sa Rafah border crossing. Aniya, ang Egypt mismo, official statement ni sa Egypt. Matod sa Egypt, the Rafah border crossing with Gaza was open on its side. Ilan ang giablihan ang Rafah crossing sa ilang side? Accusing Israel of refusing the entry of aid into the besieged area. Ang Egypt niya, ningon ang Egypt, abli na ang Rafah crossing sa ilang side, pero gibabagan sa Israel, igabot dito sa Gaza. Ang babag mauni ang checkpoint na gisgutan sa United Nations. Wa ni palutsa, hangtod nga nakumbinser sa Estados Unidos ang Israel, palutsa na na, kipagkaon maguna, para malas mga sibilyan, di mana para sa Hamas. Matod sa Egypt, Israel's targeted attacks and refusal of aid entry is hampering the aid delivery. So, gawas nga gidid-an sa Israel ang pagsuod sa mga pagkaon sa unang mga adlaw human sa ilang pag-blockade sa Gaza, gitarget, gibomberyohan pagyud sa Israel ang Rafah crossing. Ang Egypt, may nisulti ani ha? Matod sa Foreign Ministry spokesman sa Egypt na si Ahmed Abu Saeed, the Rafah crossing is open and Egypt is not responsible for obstructing third country nationals' exit. So, ang Israel, dili ang Egypt, mo inibabag sa mga hinabang para sa mga sibilan sa Gaza. Pero water under the bridge na nisugot ng Israel. Pero maulagi, istrikto kaayo, diskarga sa nagkalilang mga trucks ang mga hinabang. Pagsiguro na why fuel. Kaya di gano'n masugot ang Israel ang fuel kaya magamit sa Hamas sa ilang operasyon batok sa Israel. Ya pa ilang imbabag sa Israel, Mr. Ibanez. Aron pag-satisfy, nung sa imong insister man ka nga ang Egypt may sadaan ini. Kung sumay sa Egypt in town, ang Egypt hagbay raman na. In fact, tanan karong hinabang sa ubang kanasura na ang magpundo sa Egypt. Kanang airport sa Egypt na puno na naka mga storage facilities aron dili mga daot ka ng mga pagkaon, mga tambal na para sa Gaza kay dugay kay palutson sa Israel. Ang Israel nilusad og mga raids. So, gibombardiyuhan sa Israel ang Rafah crossing. Mao na agianan ha sa mga hinabang, gibombardiyuhan sa Israel. Unya mobardiyo sa Israel gamhanan man kayo ang ilang missiles nga buslot mahug ang tulo ka truck. Ang dako kay buslot balik tulo ka truck ang mahagbong. So di ka agianan ang Rafah crossing. Kinsa ni semento? Egypt.
imong gipasagilan, Mr. Ibanez, imong gipasagilan ng Egypt kamo ni Babag. Ang Egypt mo ini semento, ilang kitabunan katong mga buslot sa bombardiyo sa Israel aron maagian sa mga truck sa United Nations o sa ubang kanasuran nga gusto mo hatod og hinabang ngadto sa Gaza. Please check your facts. Okay. Maglalista sa tong opinion, dita maglalista sa facts. Kaya ang facts usa raman. Opisyal ba ninyo tinubdan? Ang United Nations may nisulti na dili makaagi ang ilang mga truck. Pero daghang salamat sa Egypt. Kitapakan ang mga dagko kayong buslot nga namugna sa bombardiyo sa Israel sa Rafah crossing. So nagamit na sa mga convoys pag-deliver sa mga hinabang ngadto sa Gaza Strip. Ang mga truck sa unang mga adlaw sa gubat sa Gaza, tali sa Israel o sa Hamas, wagi kaagian. Nga buslot na, nagubat man ang Rafah crossing tungod sa bombardiyo sa Israel. Ang Egyptian engineers deploy dayon human nagpatabang ang United Nations aron ma-functional na sab ang Rafah crossing. O karon naagian na o mga truck sa mga hinabang ang Rafah crossing tungod sa pagtapak sa Egypt. Ang Israel ni bombardiyo sa Rafah crossing labing minus kaupat kahigayon. Ang Israeli attacks sa Rafah crossing naglakip sa upat ka mga missiles nga gitarget sa Palestinian side sa crossing. So, kanang Rafah crossing naanay na sa Egypt, nasa na nagkabahin sa Gaza. Kung ang kabahin sa Gaza mo gikontrolar sa Israel, pinag-i siyang makanunayon nga pagbombardiyo. Pagpadayon sa itong viewers' views, si Regina Bibera. Iyan ang reaksyon sa itong panahom dahil yung kilom-kilom kagahapon. Sa ilua, sa makausap pa nga, watay panahom sa kilom-kilom karang hapon kaya doon na may kakulian. Dari sa Pinoyanan nga, wakin na ito, kalikay. May tungod ni sa katong teacher bitaw sa Leyte nga giimbestigar sa Departamento sa Edukasyon kay gipaskwat ang mga bata, gipunalan ang buton sa kalapasan sa mga bata. So, apikin ni mao magtutudlo paglapas niya sa balaod batok sa corporal punishment. Matod ni Regina Bibera, sa high school pa ko, ang among first period sa hapon mao ang Pilipino. Kaming mga estudyante magpontes sa ramig panghuyab. Kay tuka magkainang orasa sa sayong hapon. Ang idea sa among teacher sa first part sa among klase, maghatag siya og vocabulary. Unya gi-group me. Among gamiton sa among dialogue ang vocabulary nga iyang gihatag. O maghimo mi og drama presentation sa among next meeting. Sukad adto sige na lang migngisi sa among klase kay magpili man pud mi kon kinsay best actor, best actress o best director sa among mga presentations. Ang mga best na apoy additional points nga award. Kanino sa incentive sa ilang teacher. Dili kina lang ipasquat, dili kina bunalan ang mga bata, imo lang iingganyo, imo lang imotivate aron nga madasig sa klase. Si Francisco Pilago Jr. ningon, ang imong gihimo liyo nga grouping sa mga bata ug dunay reporting mao na ang workshop na format sa klase ug nindot na nga paagi sa pagdasig sa mga bata na maka-participate sa discussion. Ang workshop good akong ganahan kun ipadako og seminar sa union kani adto kay mo function ang utok og dili ma-board ang mga participants, likewise sa mga estudyante. Tawag ko na workshop. Wag yung kalibutan. Sana nga, ang ako lang, nangita lang ko paagi yung zaon nga paminaw o ma-engage ang mga estudyante. Si Adelaida Balumbog, niingon, maulang na'y akong baon sa una sa elementary. Tagsak kadak. Usa kadako ang iyang baon. Pila mang imong edad, Adelaida, na makabaon pa mag-usa kadako. Kada adlaw, usa kadako ang iyang baon. Kada bang 1 centavo ang iyang baon. Kay dagko pa man kaayo ang pan mapalit sa una sa 5 centavos at sa una nga usa kadako 5 centavos ray akong baon Monday to Friday tagsa kadako kada adlaw ang baon ni Adelaida Balumbog sa Balamban. Natunan ning atong panahom na kilom-kilom kagahapon nga naguluhan og katapusang usa kadako. Mato ni Jojo Alcalen, bata pa ko sige ko pangayog ni bata nagsige og pangayo og ice cream sa iyang mama. So nasundan niya sa pagpalit sa tindahan. Samtang nipalit ko og pan init, naluoy ko sa bata kay niingon man ang mama, ayaw anak kay makadaot na sa imong tiyan. Sa akong kaluoy, akong gipalitan og ice cream, wa katingog ang inahan kay wa in town tingali to sila kwarta.
Kurang iagi ba lang o balibad sa mama nga makadaot sa tiyan sa bata ang ice cream? Ewa intay kwarta. So may na lang si Jojo Alcalende mao inipalit og ice cream sa bata. So, kanang itong higayon ngayon, ana, muna mo'y madunggan ba nga klaro kayo in town na way kwarta na mo'y ikatunol og jutay, susdako kayo nagkahulugan para nila. Labi ka na, ang imlang hunahuna, dagdako ba nga imong kwarta makaabot pa? So, sigabot nito ka share, di naman di ay. Sagol in town ka uaw o kahumno. Wala na kay kwarta sa imo untang naibgan. Si Attorney Manning Golo, naingon ni atong grade 4 pa ko, nitanaw ko og sini sa Pikas Lungsod kay wa may sinihan diri sa amo. Pagawas na ako, hapit na alas 6 sa gabi. Kulbaan ko kay ngit-ngit na, nyawa ko'y kauban. Ang akong kwarta, usa na lang yun kadako. Ang pliti sa sidecar, 25 centavos. Pag naog na ko, akong gitunol sa driver ang usa kadako. Ngit-ngit naman, nagtuotingali ang driver na 25 centavos to. Nalibre ko sa akong katapusang usak kadako. Kakarin yung mga panghitawo sa kinabuhi sa usak kadako. Si Dennis Cabajo, ang bantugan ng composer sa Subo, karuntuan na sa New York. Sa estudyante pa ko sa college, kay taga Mindanao man mi, monthly ang pagpada sa among allowance o kasagaran di gyud kaabot sa end of the month. So aron di ko maikog, maapil ko sa tagay session na mo every weekend, magpalit ko daan o tanduway, good for one month. Aron kon magtapok na, mukuha lang ko sa kabutilya para iamot. Kay labad guys o inigliquidate na bisan unsa nalay maapil sa lista nga gikastuhan sa allowance aron di maminusan ang ipada sa sunod na buwan. So sila di ay doon ay liquidation. Murag doon na sila kuha sa umaw ni nindot niya na nanugutong maabdan na katapusan ko sa kadako kung kumaulan na mo budget. So maybe training to sa mga giliganang Dennis na iyang budgeto ng iyang kwarta aron makaabot sa sunod nga pagpada sa allowance. Si Jocelyn Padilla, niingon, akong nasundan sa cashier na grocery put me, di jud maayo ang bayhon, unya gamay iyang gipalit. Sa pag binayranay na, na-short siya og 20 pesos. Naluoy man ko, iuli pa unya ang iyang napalit. Kay na-short siya, na-punch na raba sa cashier. Ako nalay ni-offer og puno sa kuwang kay gamay raman po. Naman sa gamay nga extra. Nice kaayo ang feeling sa kung makatabang taggamay. Na mapasalamaton kayo ang atong natabangan, bisan gamay ra kayo ang kantidad. Salamat kayo, Jocelyn. Hindi mo nindot na kasinatian. Si Francisco Pilago Jr. niingon, pilag yun kapas mo ang nadangatan unta nako. Kaniadto nagtungha pa ko, ang bahog-bahog ang nakasalbar sa kagutom. Imnan lang og daghang tubig, sulbad na ang kagutom. Pogi na, Francisco Pilago, pareha ta og kasinatian. Padayon sa atong viewers' views, balik usan sa ka programa no ang atong viewers' views, si Buds Alexander na ingon, we are all interconnected with one another. Maong malingaw kung mamati sa imong programa sa panahom dayong kilom-kilom kay makarelate man ko sa imong mga istorya. Og daghan sab ka o sab ko o makuha sa maong gisgutan. Maong nga diligid usik-usik sa oras sa panahon kay duna na siya'y social relevance o impact sa matag kinabuhi nga hingtungdan. Bahin sa mais, o sa itong mga istorya sa panahon dayong kilom-kilom, ang akong ganahan nga byproduct sa mais, mao ang ginusang. Huwag ko kasuwayan ang ginusang, ha? Paborito ginanako nga kanon. Sa una, kung magdungag me o mais nga bugas, sagulan o saksakan na mo o kamote. Labi na kung way sudan. So, okay na gid kaayo. O sa katong dito na Miss Manila, katilaw ko anang mais nga ilang gisuroy nga gitawag o binatong. Lami siya siyang kanon. O sa imong topic, sa katapusang o sa kadako, I've experienced it several times na last centavo na lang yun ang nahibilin o niya dili papaigo sa gusto nato na paliton. Bulakaw na lang kung ahuy-huy ang abaga. Matun pas Tagalog, mahirap talaga ang maging mahirap. Hi or sigh, pangagho, ang iyaki, masabot. Si Sam Dapin, ingon, kadaghang higayon na
mani na lang ang akong paliton. So ang iyang katapusang kwarta, mani ang iyang paliton kay maapiki na jud. Kay ang mani pod sa una tag 2 pesos raman unya daghan pa. Unya di ay makaayo ang mani kay makaprevent og ulcer kanang salted peanuts. Diri sa Cebu pa mi na maayo pod. Maayo pod guys mama nga mangita og barato. Moadto siya sa carbon with 10 pesos mabusog na mi. Og sinabaw nga pansit with karne pa jud mga 70s pa ni. Nahinomdom ko ang usa ka dako, dako pa sa 5 centavos sa elementary ko. Ang usa ka bugkos na payabas tagduha ka dako sa among baon ka niadto mga 5 centavos na apay sukli. Na mao'y favorite na kong paliton kay daghan. Then mahinomdom ko inig uli na ko gikan sa school hatagan ko ni mama og 25 centavos. Naab na pod may pan kay wow nakabuok. Dili jud mo balik og ingon adto nga price. Pero ang price elastic no. Pero elastic na dinha mo balik og hiyos. Padung na gyud na ibaba ang mga presyo sa atong mga paliton. Si Beckham Cachero na ingon kaluoy sa Ginoo wa jud ko kasuway anang to the last centavo. Pirmi lang hapit lang. Hapit lang yun ko siya mauti, pero huwag yun siya mauti. But kay kinamanghuran man ko, every time hapit na ko buabot ana nga sitwasyon before, miraculously, makadawat kong message from any of my siblings na nagpada sila gamay nga allowance. That was when I was still studying and even while I had my own job sa Cebu. Si Mick Limers, niingon, ang tawag anang buok kuno sa mais, puso, dili puso. Puso kuno na sa mais. But dili sad kuno na pakaw kanang wa nay mais agungal sa kuno ang termino ana. Lain-lain ang mga termino sa nakalilain nga bahin sa mais. So, puso, dili puso sa mais. Akong lola na idaruhan si Yu, usa ni nato ka viewer. Akong lola na idaruhan sa Talamban. Mapuno among kusina o kaming mga apo maglumba mig ibuad sa init sa dili pa namo ipagaling ang mais. Duha ka klase among kanon o nalutuon kay dili man mukaon akong lola og mais kay tagalayte man siya o niya naanad siya o humay kay mo'y produkto sa ilang yuta. Si Rene Demisilio niingon kanay sa mga painting katuning atong background kagahapon sa panahon dahil kilong-kilong mga painting ni Dr. Iris. Background inyo nakita. At mausay sulti ni Vicky Say Melgar kay ginindutan sila mga sa mga paintings. Sa Dr. Iris na ng mga paintings. Si Nem Saseda niingon buutan kay na si CB ingon man sad ana among dog si Aksa o si Adtoy. Basta maabot gani migikan sa lakaw, layo pa gani makadungog na sila sa tingog sa sakyanan, maglumbaay na sila tanaw sa bintana, grabing kalipay nila. Dogs are really true man's best friend, o loyal friend. Si Francisco Pilago Jr. na ingon anak gitiyali ng mga buhi natong mga iro sama ni Sibi, naapod si Miro o si Bami. Iyan yung mga iro. Bisan layo pa mi sa among ganghaan, magyapayapa na sila murag pwerte ginang lipaya na nangabot nami. Inigsud na namo. Inigsud yun namo sa amo. Makita namo nga di matukib ang ilang kalipay sa amo pag-abot daw o sa katuig mi na wa magkita. Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, gilumluman ang ayang kuykuyon sa katawhan. Kasayuran kinuykuyan. Unsa may dangatan ining duha ka politikanong pamilya? Sa nangayong mga eleksyon, pwerte nilang suura. Akong gipasabot ang mga Duterte o mga Marcos na karon dunay na distansya. Ang ilang relasyon moraog dunay na nagkadako nga kang-ah. Pagdagan ni kanhi-presidente Rodrigo Duterte atong 2016 sa pagka-presidente, ang mga Marcos sa Ilocos Norte maoy nihatag niyang suporta labihan ka bastante. In fact, si Duterte labihan ka mapasalamaton dihang nakatungtong na siya sa posisyon ang mga Marcos iyag yung gipasalamatan o gibalik-balik yun ang dakong suporta kayang napahimuslan. O in fact, sa paglingkod na niya sa katungdanan,
ang paglubong sa patinglawas ni Ferdinand Marcos Sr. iyang gitugutan dihas libingan ng mga bayani bisag gisupak sa kadaghanan aron pagbayad sa iyang utang sa pamilya nga hingtungdan. Daghan kay pabor ngayang gihatag ngadto sa pamilya atul sa unom ka tuig nga administrasyon niya. Nagsugod pag-aslop ang relasyon sa duha ka pamilya dayo ng eleksyon sa niaging tuig pa. Dihang si Duterte ni protesta na ang iyang anak mo running mate ni Marcos, ni Ferdinand Marcos Jr. nga karon presidente na. In fact, si Marcos Jr. gibatil niya o mga pagsaway nga perting grabiha. Ginganlan nga tapulan, cocaine addict o unsa pa. Pero wa man gini mabadlong, wa man niya mapara, ang iyang anak nga si Inday Sara, nag-running mate mangyod ni Marcos, misupak sa gusto niya na mao'y mudagan unta pagka-presidente kaya siya may labing popular na presidential na itong higayuna. Nakaroon nga nagkaparis na si Marcos ug si Duterte sa katungdanan, nahilom na ang amahan. Wa na siya ang mga pagsaway, karaan na pagsaway, wa na niya naisgutan. O in fact, na-report na siya Marcos katong dito siya sa China gikan. Ipakaingon na ito, kung napalik na ang maing relasyon sa duha ka pamilya, kay murag ihulagway man ni Marcos na si BFF niya si Inday Sara. Pero karong bago, tungod sa confidential funds nga kontrobersiya, mura o nakita na ito, nagkadako, nagyon ang kanga. O si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wakapugong siyang kaugalingon, ang House of Representatives, iyan ang gidabudabuhan, isip institusyon. Ipasanginlan o pork barrel o gubang kahiwian o niauhag o audit diunsa ng ilang mga galastuhan. Mahilot pa ba ang panagsungi sa duha ka pamilya o mauna ni sinugdanan sa ilang karambula na pagdaog pagyod ni Bongbong o ni Sara, daan na ang pangagpas na mabuak gini ang ilang aliansa. Kaya di manggunigi, wa man ipasikat sa prinsipyo o sa plataforma tungod raman ni sa personalidad o sa convenience sa ilang pamulitika. Nakaroon nga si Marcos, nakasuway na og lingkod sa katungdanan, di man ganahan na ngamutahan. So gustong Marcos nga ma-extend ang ilang pagkahaod sa kagamhanan. So si Martin Romualdez mo ay nangambisyon karon nga mupuli niya sa buhatan. Masideline si Inday Sara. Kay labaw pa mang nangambisyon ang iyang pamilya na siya ay mapabalik siya ng Malacanang masumpayan gantong kahaod nila. Na si Romualdez, di man sa papiri, kay nakabuylo naman sab ang iyang ambisyon sa pagka-presidente. So, binigbangga ining duha ka pamilya, makasaksita o mas eksplosibo ng mga isena. Mas wild ng mga pagsaway ng maluwatan sa usan-usa atong susihon at ang mga pasangil ay magkahipos ng ebidensya kay pulos badlungon kining duha ka pamilya. Wa ni sila magtinguha sa kaayuhan sa kinabag-an personal ni nga kabulahanan. Mao'y nakainganyo ining ilang kahakog sa katungdanan. So, palihog, dilita mo abiba, maniid lang tayo ining away sa duha ka pamilya. Manghinauta nga sa ilang karambula, makahibautag unsang itinuod na hitabo ining nasura o makahiposta o mga ebidensya aron makapilitag mas maayong leader, mas takos o mas ligdong kay nila. Nagkasalamat yung padayon nga pagpakabana o pagkigbis o pagtugad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. O nagkasalamat sa inyong pagpadayon namo sa inyong Pinoyanan bisan kunwa sa naandang panahon kining atong programa. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakig-uban.